Oy, na may varsity. Ya, ako sa may nilakwan sa mga varsity. Oh, nilakwan varsity na ni. Ya, ako sa pag-crossover sa varsity. Crossover sa varsity na ni Ram. Sampul. Ya, ako sa pag-iap sa mga varsity. Li-up sa varsity na ni. Tanawa ko. Varsity ka wala. Ito man li-up. Subon. Ako sa pag-tray sa mga varsity. Murag Stephen Curry na ni. Pass break, Stephen Curry half court. Na. Naya, unsa man pag-rebound sa mga varsity? Pag rebound sa varsity. Oh. Kani. Rebounder na mo sa una, si Aaron. Bakit on ta ka tutorial kung saan pag rebound ng varsity? Ha? Sampul. Kita mo. Oh. Usap. Inanay kuhan katay gamay na lang may oras sa mo rebound. Pilde kontra. Awa. Mo ni pa-rebound na gamay oras. Aya, asa ti mga rebounder ya? Nawa man. Rebounder na ho. Oh. Asa ra man to? Ano itong tato? Nawa bitaw. Kung pagkataon to. Asa mo itong bata? Baaw, asa to? Sige. Nalagi remote ka, di ba? Mo na yung magagamit sa una. No? Ay kani. Katong ako kang remote. Oo. Ano ni? Atong pagkataon ng dito skuan. Iron. Nawa man tara. Tapos nga ng remote na. Buganak ba ni? Asa ka itong bata? Agoy di ara. Di ara. Di ara. Ato kan tayo ng remote on. Sige, remote ta. Arar ban tugag varsity? Kapuy ba si rebound siguro no ganun na. Oh. Testing ang remote ni. Di ako remote ni. Testing ang remote ni. Kisa man yung room ni. Kisa may maestra ni. Kisa yung maestra. Ang floor bilisa. Ma'am Flor de Lisa, way kalamag yung mga estudyante nga namatay na ni. Ano varsity? Nagbaho na ra ba? Naglihok-lihok pa. Itong testing ang remote ni. Maman siguro ni no. 1, 2, 3, go. Nawa lagi varsity. Look. Nawa na. Yawan. Remote eh. Mugana pa nagyapon ni. Asar man to. Nawa ka dyan. Be, itong pangitawan to. Hara tong varsity ha to. Di ba o naman ng remote ah? Di sa tayo gan na. Dili na. Basta hindi dire. Sud. Man. Bayan tapikas. Asar tong varsity. Man. Asar man to. Pakabuo na ba tong ipi ko ng tubig? Nawa man. Ay tuara. Tuarag buang. Ikapoy yun ng varsity gri mo ibawan kanina. Di ara. Orang lami astogo.
Wag kasi alam magsiipi na namatay na ni. Ikapoy mo siguro ni Gribaw ni. May atong testingan eh. Itong ibalhin. 1, 2, 3, go. Wala, nawag varsity oh. Patay ng remote. Yawag ito ng remote oh. Baon yun siguro niya oh. Para man to. Nawag ka jod. Ning uli na mga katong varsity eh. Itong pangitaon dib. May. Pa kabantay. Harap tong varsity. Huwag mo kabanas varsity. Asa mo itong matay ay? Basin da dire. Ang pangitaon sa dire. Asa ka to? Wa man. Ate yung remote to. Sa una, dito mo ka no? Abot mo nga to. Asa naman yung bata? Balik ko na ta. Asa naman. Uy, di ara. Di ara. Arang lami astog. Ha? Oo. Itong pukaw ni. Kabun. Huy dong. Uy. Ganyan na kay pangitang ipi dong. Magkabuko ng tubig. Buang na. Na, mabunalan ka ka. Abot mo dyan. Stick sa may nagkatawa. Kanina ra ko ito ng pagita ni mo. Dito naman ko. Padong agon para makuno ka. Agsukli ko sa ginamos. Iuli na. Ay. Muli siya naman ko. At hingga na mga itong remote. Munggan eh. Mingganam noon. Patay itong ipi unja.